Maayong hapon dahil sa tanan. Share lang dahil ako niyang ako ang lutoon nga pa sudan pang panihapon. Ang tawag nila ani Adidas. Kung sa kuan pa sa Agusanon, siti sa manok. Tiil sa manok ba. So guys, mo ni akong lutoon karon kay mao ni ang akong sudan pang panihapon. So kamo guys, unsa man inyong sudan karon panihapon guys? Murag panghatag siguro mo diha guys. Lami man siguro mo sudan guys. Shout out day ko diha sa akong mga kumari nga mga palaigit. Panggawas na mo diha. Di kay nakoy kuan ba pangpulutan oh. Magluto na ko pangpulutan. Gawas na mo diha. Tanduay na lang kulang ani. Magluto sa akong mga kumari ha. Unya na mo anhi og maluto na kay pagdala dayon mo og ilim nun. Tanduay or baga-baga ka diha. Kanang na lang kay para hamloy imnon ba. Kay murag sakit man ako ang tutunlan anang tanduay. Lang ang dalha kay ayaw man ang kay hamloy ra imnon ba. Labi nagbugnaw ka ayo lami kay imnon ba. Ang pulutan ni mga mari ha. Dili ni pang kaon. Pulutan ra ni siya akong giluto. Mao nga panihapon pud mo daan adi sir mo anhi sa amo Kay pang kuan ra man ni pang pulutan ra man di man ni pang kaon. O tanawa ang inyong kumari o nagmodel-model na. Pilingon kaayo. Model ra di ito sa tiil sa manok. Hala ka, sige ra man kong tabi. Oy, di gid ko kahuman sa akong di trabaho ron. Di gid ko ka luto dayon ani karon. Maanhin na lang akong kumari nga palaigit kaayo. Di pa ni mahuman ni akong giluto nga pangpulutan. Hala sigo magluto sa ako oy. Ulat lang mo ha, pagtanaw lang mo sa akong giluto kay lami kaayo ni. Sundugan ni ninyo, lami kay ni pang pulutan.